Usa ka 32 anyos nga sales executive sa usa ka shipping lines gitulis. Apan dili paigo gidapa siya sa masuspitsado nga gigapos gamit ang masking tape. Maayo na lang kay nakalayat sa sakyanan ug nakapangayo og tabang sa iyang mga silingan. Siluan mayroon din sa dugang detalye. Ilan ako dalhon, gusto nilang dalhon ang sakyan kay ibili na daw ko nila, ibili na nila sakyan sibak nila. Ang niya ko nila dito mo tong na naka-exot mo ko kay kanira man ilang gikuan og katong kamot og tiil na abli na ko ang kuan. Kini ang post ni Snow Agravante diin makita nga gitabang ang 32 anyos nga si Maria Lourdes Bernadette Villagonzalo sa iyang mga silingan ug badbad sa masking tape nga gihigot sa nagkadayang bahin sa iyang lawas. Matud sa biktima, pag-abot niya sa balay niadtong Lunes sa gabi, nagsunod diay kaniya ang duha ka mga lalaki pasulod sa balay ug gitiunan siya og kutsilyo ug dayon gipangita ang iyang kwarta ug mga mahalong butang. Naguna og sud ang isang hagdag kutsilyo ang nagsunod nagdala og packaging tape. Mga sa di packaging tape na akong baba, akong naong, akong liog. Ya akong kamot, akong tiil. Nadagit ang iyang 30,000 pesos na cash, mga cellphone, ATM o credit cards. Wa pa makontento, gida siya sa duha ka mga sospek pasakay sa iyang kaugalingong sakyanan. Apan samtang wa pa makagawa sa subdivision ng iyang auto nga gimaneho na sa mga sospek, nakahigayon siya paglayat. Naka-escape ko kay ang katong ko isa ka kuyog niya kay dito man ni lingkod sa front seat, sa back seat man ko nila gibutang. Ya sa pagdinaldali siguro to nila wala na tarong og lock wala na tarong og sirado ang door. Moto nakahuna ko og abli sa portahan sa akong kamot. Dito na siya nakapangayo og tabang sa iyang mga silingan ug gi-report ang insidente sa kapulisan. Kay ang among teorya to is gusto siyang dalhon para ipa-withdraw pa to niya katong remaining nga mga ATM nagpanggunita niya kay mo yung negosyo niya ba kaning lending tawag na to. Ang auto sa babay gibiyaan ra usab sa mga suspect didto sa Barangay Basak. Base sa investigasyon sa Police Station 4, posibleng gipanid-an ra ang biktima, ilabi na kay nag-inusara ra kini sa iyang panimay. Anak kasuha ma'am, so kung na masulod nato na kay identify personally sa victim yun nga siya yun nato suspect. Subling pahimangno sa kapulisan ngadto sa publiko nga mas maayong pabiling discreet sa atong mga personal transactions, ilabi na kun maghisgot og salapi aron dili kini makadapit sa atensyon sa mga kriminal. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda.